Nagtapok sulod sa Barangay Tokawal Covered Court sa Label, Sarangani Province ang mga benepisyaryo sa educational assistance sa gobyerno kaganyang buntag Abril 18. Din 691 ka mga madaris student ang ipang-apud-apuran og educational assistance. 1,500 pesos ang nadawat sa matag usak kanila. Ubos assistance to individuals in crisis situation kun AX program sa kongresista pinaagi sa DSWD Region 12. Mismong Silon District Representative Congressman Steve Chongbian Sulon ang nanguna sa distribution. Kuyog ni Sulon sa aktibidad si Municipal Mayor Vic Paul Salarda. Gipasalamatan ni Salarda ang opisina ni Congressman Sulon ug ang Department of Social Welfare and Development kun DSWD Region 12 tungod sa tabang niini sa kabataan nga nag-eskwela sa Madaris School sa Alabel. Ang Madaris usa ka eskwelahan alang sa mga Muslim kung asa nakatutok sa pagtudlo sa mga pagtulunan sa relihiyong Islam, Islamic values ug Arabic language. Anasab sa distribution ceremony ang Alabel Municipal Administrator, Chief of Staff ni Congressman Sulon ug mga personahe gikan sa Congressional Office ingon man ang taga DSWD. Ug aron masigurong hapsay ang aktibidad, mitabang ang Tokawal Barangay Council. Busa padayon ng Sarangani Provincial Government ug opisina ni Congressman Sulon sa pagsuporta ug pag-implementar sa mga programa ug proyekto alang sa kaayuhan sa katawhan sa Label ingon man sa tibok Sarangani Province. Kahinumduman nga mitagana ang lokal nga gobyerno ug programa alang sa Madaris din dunay gipang-hire nga mga teachers sa Madaris School ug subay sa Smile for Education program sa Administrasyong Salarda nga naninguhang mapalig-on ang Madaris sa lungsod ug daghan pa ang makabenepisyo niini. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.